Ni pati bulok sala. Dahog tubo mga kabisaya, dahog tubo. Ni dahog tubo. Yab sir no. Nagsutik soro. Mani yung mga paon mga kabisaya. Maon. Manitawag ko ga soro kaniya. Nani sa kabasakan mga kabisaya. Suro dari pwede paon. Hello, what's up mga kabisaya karon mga wilta karon sa atong kadagatan para makatilaw tag mga crush yang magikan sa dagat. So tara, let's go banimi karon sa among pagpanagat. Woohoo! Medyo lain ang atong tempo sa atong dagat kay medyo baud-baud, so di normal lang iyang panahon karon mga kabisaya, pero okay ra ni makayar ni kinahanglan namin yan yung panahon makayar ni medyo bisig sa atong pag mubiyahe ta kaya nagpambot rami mga kabisaya. Mga kabisaya napay nang awil mga kabisaya, Manigaw Island. Ano malapyan, hindi pangawil may karoon mga kabisaya. Ano malapyan, hindi while na masol na dari. While managat na karoon sa kadagatan sa Matalong Leyte mga kabisaya. Tawagan ni pangawil mga kabisaya. Maniyo. Amo ni hug sa ilawom sa ubos dagat, so may mukhaon itong mga isda. Sabi ha. Dato. Irik ko. Ako pantay rek mo kata. So. Ilan ang kuan? Ipek. Jadi sudah mga kabisaya kaya ay kuan. Tapi niya po na daw yun. Mga bisa siya medyo lain. Ha? Live? Hindi. Dagat. Medyo gamay ito nakuha. Gamay lupit. Lupit ba rin? Dao? Mga bisa. Mau na dun eh. Mau na daw yung sali. Katay mo nakabuhi. Tanaw na mo sali mga kabisaya katong daw eh karon. Pananaramdaman niya na gyud ko ha. Pero isa ka na yung tag special eh. Iyay oh.
ba yan? Wow. Ni, taglukso la. Dahog tubo mga kabisaya. Dahog tubo. Ni dahog tubo. Gihab sir no? Wa. Kota dahog tubo mga kabisaya. Kailan man dahog tubo. Silukso na rin. Dako daw yun. Karak kong timbungan. Aha. Negro. Sayang. Grabe. Naglambigit. Huwag mga kabisayaw, naglambigit ito. Wow. Kapin, mapamay pamahaw, maniod ko, kung niya mong kilaw araw no? Oo. Laway ta mga kabisaya. Kapit namin in Jonggo sa among barangay. Oh, dia sila pa nagabang oh. Sila pa ring Ace Apa from Barangay Tagos. Dahil daw si Isko Chairman Dinard, sila bro Francis karon nagabang kay nangawil mi karon. Magkiri din ako itong mga kabisaya kaya nangabot namin. So, maura to and ang pintanan. And thank you for watching. Bye bye.